Ang Cebu PDRRMO ug Office of the Civil Defense nangandam na sa posibleng epekto sa daotang panahon nga mugna sa LPA. Ani ang detalye. Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO nangandam na sa posibleng epekto sa nasinati nga daotang panahon. Suma ni Wilson Ramos ang tigpamaba sa PDRRMO nga bisan og low pressure area pa lang ang nasinati karon apan naka-standby na ang ilang mga personnel. Nagmonitor sab sila sa sitwasyon sa kalungsuran sa lalawigan. Gani andam na ang mga evacuation center o ipatuman usab kung gikinahanglan man ang preemptive evacuation. Dili lang sa amihanang bahin sa probinsya ang i-alerto kundi ang tibuok Cebu Province. Pagpangandam lang yapon ta is panahon sa Christmas man pero at least ang una-una na tong safety sa tanan gyud. Kasamtangang monitoring lang ang gihimo sa Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas. Mato sa tigpamaba sa OCD-8, share sizes. Gahinay nga to sa moderate nga pag-ulan pa noon ang ilang nasinati sugod sa nangaging mga adlaw. Right now po, medyo cloudy po and may assigned rain. So, ayun po, parang effect na rin po ito ng LPG po natin at the same time share line. Pero hopefully po, hindi na po siya masyadong lumakas. Pero with awaiting with sa pag-asa kung ano po yung update po natin sa bagyo. Maybe it might be moderate to heavy naman. Tigom sa mga nangulo sa disaster team sa probinsya, syudad ug kalungsuran ang ilang gipatawag karong hapon alang sa himuong pagpangandam. We will be conducting the pre-disaster risk assessment meeting. This is for the preparation ever po magkaroon sa talaga ng bagyo. Kung saan po tatama itong nagiging bagyo. Yung bagyo po ay manggagaling sa Mindanao, most likely the projection might be, hindi naman po namin sinasabi ito since sa pag-asa pa naman po yung last day, no? Okay. Pero it might be on the southern portion of the region. Unang modeklarar og blue alert status ang OCD-8 kuno galing mopahibaw ang pag-asa nga motadlas gyud ang LPA sa Eastern Visayas nga gipanlantawan nga mahimong tropical depression Rosal. Gipaandam na usab daan ang evacuation center mga pagkaon nga kinahanglanon sa mga molupyo nga maapektuhan. Alan Domingo. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak.